Maayong adlaw, mga igsoon. Welcome na usab sa Ancient Stories Timeless Lessons. Nakasulay ba mo nga kinahanglan magpili taliwala sa dalan nga dali ug komportable, ug dalan nga lisod pero puno sa tinuod nga gugma ug katungdanan? Sa akong kaugalingon nga kasinatian, naagyud panahon nga kinahanglan ko mopili kung mouna ba ko sa akong kaugalingon nga plano o mosunod sa tawag nga akong nakita nga mas angay. Pananglitan, sa dihang kinahanglan nako tabangan ang usa ka paryente, bisan pa nga na ako'y daghan pang buhaton. Ang dali nga tubag mao ang dili ko mahimo, apan ang akong kasing-kasing miingon, ayaw biya. Kay ang tinuod nga gugma makita sa pagmatinumanon sa lisod nga panahon. Ug mao kini ang atong pagahisgutan karon pinaagi sa kinabuhi ni Ruth. Usa ka babaye nga nagpamatuod nga ang gugma, ug pagkamatinumanon walay sukod. Mga igsoon, daghan nato nakasinati ani. Sa pamilya. Kung adunay kasakit ug kakulangon, magpabilin bata nga matinumanon sa atong katungdanan. Sa trabaho, kung lisod na ug murag walay makita nga resulta, magpadayon ba gihapon ta? Sa relasyon, kung walay garantiya sa kaugmaon, anaa ba gihapon ta sa pagatiman ug gugma? Lisod ang pagpili, labi na kung ang praktikal nga dalan mao ang mobiya. Maubitaw nga daghan ang musulti, kinabuhi man gyud kini, kinahanglan ka mag-una sa imong kaugalingon. Apan ang istorya ni Ruth nagpasabot nga usahay. Ang labing lisod nga pagpili mao ang labing matarong ug labing magbunga sa kinabuhi. Ang libro ni Ruth nagsugod sa panahon sa kagutom. Si Elimelech ug ang iyang asawa nga si Naomi, uban sa ilang duha ka anak, mibalhin gikan sa Bethlehem ngadto sa Moab aron manginabuhi. Didto, namatay si Elimelech, ug ang duha ka anak nagminyo og Moabita nga babaye. Sila si Orpa ug si Ruth. Apan pagkahuman sa pipila ka tuig, namatay usab ang duha ka anak ni Naomi. Nahabilin si Naomi ug ang iyang duha ka manugang. Nadungog ni Naomi nga may pagkaon na pag-usab sa Bethlehem, busa mibalik siya. Giingnan niya ang iyang duha ka manugang. Balik kamo sa inyong panimalay, kay wala na ko'y anak nga mahimong bana ninyo. Mas maayo nga magpuyo kamo dinhi sa inyong yuta. Si Orpa, uban sa luha, mibalik. Apan si Ruth nagbarog ug nag-ingon sa pinakasikat nga mga pulong sa kasulatan. Ayaw ko pugsa sa pagbiyang kanimo o sa pagtalikod kanimo. Kay diin ikaw moadto usab ako. Ug diin ikaw magapuyo usab ako. Ang imong katawhan mao ang akong katawhan, ug ang imong Dios mao ang akong Dios. Diin ikaw mamatay, didto usab ako mamatay og ilubong. Kini mao ang pahayag sa pagkamatinumanon ug gugma nga walay sukod. Sa dihang miabot sila sa Bethlehem, pobre ragyud sila. Busa si Ruth nangapungas sa uma ni Boaz, usa ka paryente ni Elimelech. Didto nakita ni Boaz ang iyang pagkamatinud-anon ug pagkugi. Gisultihan siya ni Boaz, nakadungog ako unsa ka matinumanon ug unsa ka mapailubon. Hinaut unta ang Ginoo magapanalangin kanimo. Sa katapusan, si Ruth gipangasawa ni Boaz. Ug sa ilang kaliwatan natawo si Obed, nga amahan ni Jesse, nga amahan ni David. Ug gikan sa linya ni David natawo ang atong manluluwas nga si Hesukristo. Tan-awa ninyo, gikan sa pagkamatinumanon ug gugma sa usa ka babaye, nahimo kini nga bahin sa dako nga plano sa kaluwasan sa Dios. Mga igsoon, unsa may buot ipasabot ani para nato karon? Pagpili sa gugma bisan lisod. Sama ni Ruth, daghan nato makapili sa dali nga dalan. Apan ang dalan sa gugma ug pagkamatinumanon mao gyud ang naghatag og kadaugan ug panalangin. Ang Dios nagagamit sa atong pagmatinumanon. Bisan tuod pobre ug walay kaugmaon si Ruth sa tan-aw sa uban, gigamit siya sa Dios aron mahimong bahin sa kaliwatan ni Kristo. Ang gugma nga walay sukod nagpabunga sa umaabot nga kaluoy. Kung matinumanon kita karon, basin dili nato makita dayon ang bunga, apan sa plano sa Dios, kini mahimong dakong panalangin sa umaabot. Mga pangutana para sa imong kaugalingon. Asa ko gitawag sa Dios nga magpakita sa pagkamatinumanon ug gugma bisan lisod. Kinsa man ang Naomi sa akong kinabuhi, ang tawo nga gikinahanglan nako ubanan ug suportahan. Andam ba ko nga mobuhat sa lisod nga dalan tungod kay kini mao ang dalan nga gusto sa Dios? Mga igsoon, mao kini ang mensahe ni Ruth. Ang pagkamatinumanon ug gugma nga walay sukod mahimong instrumento sa Dios aron magdala og paglaom sa daghang henerasyon. Busa ayaw kahadlok kung ang imong gugma og serbisyo dili makita dayon ang resulta. Sama ni Ruth, ang imong pagkamatinumanon mahimong bahin sa mas dako nga plano sa Dios. Salamat sa inyong pagpaminaw ni ining episode sa Ancient Stories Timeless Lessons. Ayaw kalimot sa pag-like, share ug subscribe. Kita-kita ta pag-usab.